Gidol sa kulungan ang usa ka lalaki human nalutsan og warrant of arrest tungod sa pagpangawat og hayop sa Kapalong, Davao del Norte. Kini usa na sab ka malampusong operasyon gikan sa Kapalong Municipal Police Station human nasikop si alias Rick, 33 anyos, nga gikatala isip Captain most wanted person sa provincial level sa Kapalong, Davao del Norte ni nga Enero tuig 2026. Gidakop ang suspect alas 6:55 sa gabi, Enero 6 tuig 2026 sa Aper Tagasan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Kapalong, Davao del Norte pinaagi sa warrant of arrest for anti-cattle rustling law of 1974 o PD 533 ubos sa criminal case number 29,420. Padayon ng Kapalong Municipal Police Station sa kampanya kontra kriminalidad ilabi na sa mga kaso makapikto sa panginabuhian sa mga mag-uma o livestock owners. Kini nga kadaugan nagapakita sa hugot nga commitment sa kapulisan aron mapalig-on ang seguridad sa komunidad. Katropa, siguruha nga tin-aw ang imong pananaw para pagmaniho sa sakyanan, safety ka, magtumar kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule alang sa Nikos ang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri, ex-FM